Balita 943. O karon sa itong mga uluhan sa mga balita sa Atraga Balita 943 sa 94.3 City Light FM o sa 96.9 Light FM Lungsus Manukan. Sa ato ang major news sa kinigimugna sa lawak balitanan ning atong Sibianan. Sa atong balitang lokal, Konsihal Salma miangyo nga sa mga senior citizen og minor de edad nga mga kabataan nga mag-stay at home lang kung mahimo niining MECQ na. Laing lokal nga balita, Negros Oriental Governor Will Ragay Digamo may klaro nga mapugnan ang virus kung disiplinahon ang kaugalingon. Laing lokal nga balita, kasos COVID-19 sa Negros Oriental mitaas aktibong kaso mikabat na og 2,242. Laing lokal nga balita dito sa Dumaguete, Mayor Rimulyo nanawagan nga dili magdasok sa tindahan tungod ining gitawag og panic buying. Bimbo miruhag sa mga katawan nga dili mag-panic buying sa tanang mga tindahan aron dili ka matakdan kung ikaw anaa sa kadaghang tawo. Nangi ang mga detalles, mga balita sa Atraga Balita 943 sa 94.3 City Light FM. Standby mga ka-Atraga, human lang sa mga pipila ka mga pahinumdom. Standby. This portion is brought to you by Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganang tintugan. Kini ang Atraga Balita 943. Atraga Balita 943. Programa ngang tungo og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraga Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraga Balita 943. Atraga Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM. Atraga Balita 943. Atraga Balita 943. Alas 7:50 kabutagon o karon sa atong mga detalye sa atong mga balita sa Atraga Balita 943 sa 94.3 City Light FM Tanhay City og sa hook up kita sa 96.9 Light FM Lungsuds Manukan. Ang maong detalye hatod usab kini sa gitawag natok VG Max Herbal Capsule kay mao kini ang gipanggamit karon sa ato ang mga kawani sa gobyerno. And of course, diri usab sa City Light FM. Ang Vegimax Herbal Capsule mapalit diya sa may People Century Health and Beauty Enterprises o diya sa may City Pharmacy ang kanhi Monterrey diya sa may Barangay 9 Magallanes Street ning syudad sa Tanay. Nanukad sa may Dumaguete si Kaela Kay ato ang Atraga correspondent. Lambigit aning ang alkaldes mayor may alarma usab nga dili mag-panic buying ini ilalom sa MECQ kon Modified Enhanced Committee Quarantine. Nasa pigas niya si Kael Akay. Kael, maayo nga butag! Tira! Nagkaguliyang pamalit sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga panginhanglaron ang pipila ka mga lumulupyo sa syudad sa Dumaguete lakip na ang ubang residente sa mga silingang lungsod ug syudad sa maong dakbayan kagahapon adlaw Martes, Hunyo 15 tuig 2021. Kini humang ipagawas og kamanduan ang National IATF kun diin gitataw nga sugod karong adlaw Hunyo 16 tuig 2021 ipailalom sa Modified Enhanced Community Quarantine kun MECQ ang tibuok Negros Oriental.
Ubay-ubay sa mga katawhan ang nagtalay, gani ang uban nagdasok sa mga malls, grocery stores ug mga butika para makapalit lang sa ilang mga pang-adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Ang pipila kanila ang nagpila usab sa mga pawn shops ug money remittance centers o gabisan pa sa mga bangko sa mga dakbayan kung diin ang uban nag-withdraw na og igong salapi aron sa pagpangandam sa may tabong MECQ sa atong lalawigan sugod karong adlaw. Tungod ni ining panghitabo, si Dumaguete City Mayor Felipe Antonio Remolyo niluwat og pamahayag, apil na ang iyang panghinaot og pahinumdum sa tanan nga dili unta magpanik-buying sa mga merkado, mga butika ug bisag asa mga establishmento kay kini tanan ang magpadayon gihapon moalagad sa publiko bisan pa sa ipahigayong MECQ. Gani na sayron usab nga ang mga Dumaguete City Health Marshals ang maglibod suroy kini sa tanang mga establishmento ug mga pampublikong lugar sa syudad sa Dumaguete aron sa striktong pag-implementar sa health protocols nga gilatid sa kauluhan alang sa kaayuhan sa mga katawhan. Umaw kadto ang nakuha nga balita sulod sa 24 oras sa dili pa may pagpaminong Tanhay City Vice Mayor Donil Salma. Ni Tanhay City Councilor Tikboy Salma ug mamilusi nga kada buntag gyud nagsunod sa atong programa og ni 2nd District Congressman Manuel Chiquiting sa Garbaria sa Rodas Bitis pa Own and Management Ma'am Roda Silva sa 923 Avenue Aquatic Essentials nga nimutang sa Rizal State Barangay Loud, Tanhay City duol sa Karang Ice Plant. Apil na usab dia sa MJ's Eatery nilang Sir Ondo, Ma'am Berepit Marmat, Ma'am A. Aguilar ug ni Ma'am Jovelyn, ni Ma'am Adelphine sa Barangay Tugas ug ni Ma'am Jenny Bukiran sa Barangay 5 Tanhay City, ni Ma'am Christy diya sa Totos Eatery sa may Tanhay City Public Market nga kanunay gyud nga nagapalanog sa Traka Balita 943 sa Vegimax Plus Herbal Capsule ang mutabang pagbusa tong immune system aron mahilayo kita sa gakaraiyang matang sa mga sakit. Mapalit yung mga suking butika sa Love Bubu Soap Trading nga nimutang sa Mabini Street, Barangay 2, Tanhay City. Alang sa programang Atraka Balita 943 sa 94.3 City Light FM Tanhay City ug sa 96.9 Light FM Manukan Zamboanga del Norte. Serbisyo publikong walay pinili kadto diri sa syudad sa Dumaguete. Kini yung Atraka correspondent kay Lakay, maayong buntag kanatong tanan. Nagasalamat na kay Lakay sa imuha nga report. Laing nga lokal nga balita. Modified Enhanced Community Quarantine na ang status sa lalawigan sa Negros Oriental karong adlaw tungod sa nagkataas nga kwintada sa kaso sa COVID-19. Si Tanhay City Councilor Regalado Tikboy Salma adunay mga hangyo pag-usab sa mga senior citizen og minor de edad nga kabataan nga karon na kung nga mahimo magpundo lang gyud sa ilang panimalay. Matod pa ni Konsyal Tikboy Salma nga dili kalimod nga adunay mga senior citizen ang naglakaw sa publiko nga mga lugar ug ang kabataan aduna usay nagdula gawa sa ilang panimalay o ang nakaparat wala kini nag-face mask. Say usab ni Konsyal Tikboy sa mga tanang katawhan ang mag-face mask gyud kung mahimo mag-face shield kung na mugawa sa ilang panimalay og mahimo wala importanteng lakaw mag-stay at home na. Matod pa ni Konsyal Tikboy Salma aniya ang iyang pamahayag. Senior citizen ako usa nang pugani ko senior citizen. Nakita senior citizen ug dili jud importante nga mogawa sa atong balay ug mahimo magpuyo naman ta kay maglikay naman ta ani atong panahon ron. Labi kani po nga mga kabataan ron. Makita man ganito magdula-dula ra ning dapli karsada wala gay pismas. Muna dili jud angay tana sila nga mabuyag jud na sila. Kay usa po nas makadaot nato kay kana sila ug naa po niya mga makaagi nila nga naay sakit, matagdan po taon niya, agi lang ginikanan pagpaulis balay, muna magsugod nga magkadagkan na itong COVID na ito. Kay, baso naman po, kay kini atong tanay nagkauminto man, munang maglikay yun ta. Muna akong usbon, nga kini yun atong face shield o kanang face mask o social distancing, muna yun na ato yun na ipadayon, maglikay yun ta. Kini ang Atraka Balita 943. Si Tanhay City Councilor Regalado Tikboy Salma eksklusibong nahinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Laing lokal nga balita tungod kay ang probinsya sa Negros Oriental gipailalom na sugod karong gihapon adlaw ang gitawag og Modified Enhanced Community Quarantine kon MECQ. Magsugod kini karong adlaw Hunyo 16 hangtod kini Hunyo 30 ning tuig 2021 nga kini gipelo sa niaging adlaw ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ang dakong rason ngano nga ang probinsya sa Negros Oriental miambak ngadto sa Modified Enhanced Community Quarantine
tungod kay sa padayon nga pagtaas sa kaso COVID-19 ning lalawigan. Si Negros Oriental Governor Ruil Ragay Digamo may buhi kini pulong kagahapong adlaw nga matud pa having a virus is a personal choice. Matud pa ni Negros Oriental Governor Digamo nga ang mga katauhan wa gyud kini mosunod sa lagda sa gobyerno nga tumanon ang health protocols nga mao'y rason nga mitaas ang kada adlaw ang kaso sa COVID-19. Sa isay usab ni Negros Oriental Governor Digamo nga ang virus wala kini utok samtang ang tao adunay utok maong giawhag ang tanan sa miawhag ang gobernador nga ang labing maayo magdisiplina gyud kaugalingon aron malikayan ang virus. Ani ang pamahayag ni Governor Digamo. Wala akong katawan sa Negros Oriental. Sige kayo ko na karon sa inyong interview, ako nang ibalik. Ang virus dili na to makita pero wala na utok. Ang tao nga takdan niya na utok. So mo na akong ipaabot yun ninyo nga nano man tang kita may utukan magpa-ulipon ta sa virus. So akong mga panawagan nga gamitan ninyo inyong utok nga karon dili ta matakdan. Una, discipline yourself. Disiplinahan yung kagalingon. Kung wala kita ibuhat, stay at home. And then kung di kita kapungan mo gawas na, then wear your face mask and face shield. And then alcohol with you. Manghinaw tao niya, ayaw yun o kadool sa tao nga di kakaila. This is the thing that you're going to do para dili kita matakdan ng virus. Kami sa gobyerno na ning kamil kami. But ang among paningkamot, mahimo raning usa ka bula nga mabasag ra anytime kung ang katawhan dili mo kooperar. Kaya we need the cooperation of the people. Discipline yourself. Sige kayo kung kita may mas utukan sa virus, atong gamiton ng utok na dito matakdan. 943 Negros Oriental Governor Ruil Ragay Digamo ang hinabi kini sa mga lokal nga mga tigbalita kagahapong adlaw. Laing lokal nga balita, giklaro ni Mr. Bimbo Miraflor, ang Provincial Information Officer ning lalawigan sa Negros Oriental nga dili kinahanglan nga magpanic buying o mamalit sa mga daghang konsumo ning bag-o nga restriction sa lalawigan sa Negros Oriental kining ipailalom mo ga MECQ. Kagapong adlaw halos mga department store, mga parmasya o butiga, merkado o mga pribadong merkado ang nihanok ang kadaghang tawo tungod nining sayop nga pagtuo nga isirado ang mga establishmento. Matod pa ni Miraflor nga niini nga MECQ wala kini giingon nga isirado ang mga department store, supermarket, merkado, pribado man nga establishmento, butika, uban pa. Sa usab niya dili kinahanglan nga magpanic buying kay dili kini lockdown ang probinsya sa Negros Oriental. Ani ang iyang pamahayag. Thank you for that, Miko. I received the information na ganina sa one of the supermarkets here in Dumaguete. Daghan na kayo mga tao we call that panic buying. Ang lagay is there's no need for panic buying. Nga naman, because everyone can still go out to supermarkets, groceries, to butikas when they want to access their services. Dili mo na siya close, no? So pwede na ka makagawas when you want to access these essential services. Mapalit ka pagkaon, mapalit ka og tambal, maadto kag bangko, wala siya problema. Open ra ang mga establishmento under MECQ. So there's no need to panic buying. Ang amo lang buhat ipasabot nga this will last only up to June 30. Kung magtinabangay ta ani, dili lang ta ganina, nakuiwan ko gatanaw no, kaya dagat yung tao, and then masin ato na po noon magsugod ng takot. Wata kay balo, asymptomatic itong nangadto, namalit, nagtapad-tapad, nagkuhan, basin wala eksakto nga health protocols na gisubay, so dako noon ang problema na niya. But please do remember that this will not last long. Kung magtinabagay lang tao, we need your cooperation, ang komunidad, kinahanglan mo tabang, ang katilingban sa gobyerno, para dili na lumutaas pa ang atong MECQ. So, para sa tanan, no need for panic buying. Tungod kay abierto na ang supermarket, ang tanan nga mga namaligya o pagkaon for take-out, open ra, o if you want to access these services. Kini ang ating Balita 943
Si Provincial Information Officer Bimbo Miraflor. Katapusang lokal nga balita. Adunay 699 ka bag-ong natala ng aktibong kaso sa COVID-19 sa lalawigan sa Negros Oriental. Gibotya kagabong adlaw ni Dr. Lilan Bustamante Stasyon ang Provincial Inter-Agency Task Force Ground Commander pinagi sa virtual nga briefing nga adunay 699 ka bag-ong kaso sa COVID-19 ang natala og mukwitada na ang aktibong kaso sa COVID-19 og 2,244 samtang adunay na natala nga naka-recover nga 4,419 ang total sa naka-recover. Samtang adunay upat ang namatay sa maong sakit kagahapong adlaw. Og mikabat na kinig 115 ang nakala sa maong virus sukad sa pag-usbong sa pandemya. Samtang ang lugar sa probinsya sa Negros Oriental ang adunay natala nga kaso sa COVID-19 nga gilangkuban kini sa 2,244 ka mga aktibong kaso sa Negros Oriental. Atong unahon sa unang distrito ning lalawigan sa Negros Oriental nga adunay aktibong kaso sa COVID-19 sa Canlaon City adunay 42, Vallehermoso 17, Dakbayan sa Giulngan 69, La Libertad 26, Himalalo Dapulo Tayasan 14, lungsod sa Ayungon 26, lungsod sa Bindoy 45 ug ang lungsod sa Manhoyod 27. Sa ikaduhang distrito ning lalawigan sa Negros Oriental nga adunay aktibong kaso sa COVID-19, lungsod sa Mabinay 29, Dakbayan sa Bais 86, lungsod sa Pamplona 1, Dakbayan sa Tanhay 204, lungsod sa Amlan 50, lungsod sa San Jose 19, lungsod sa Sibulan 168 ka aktibong kaso sa COVID-19, samtang ang pinakataas ang Dakbayan sa Dumaguete nga adunay 910 ka aktibong kaso sa COVID-19. Sa ikatulong distrito ning lalawigan sa Negros Oriental nga adunay aktibong kaso sa COVID-19 sa lungsod Valencia 48, lungsod sa Bacong 68, lungsod sa Dawin 40, lungsod sa Sambuguita 42, lungsod sa Siaton 85, samtang ang lungsod sa Santa Catalina 68, Octavian 134, lungsod sa Basay lungsod sa Basay 20. Sublion ang ginatibuang kaso sa lalawigan sa Negros Oriental adunay 6,776, samtang ang aktibong kaso 2,242 og adunay naka-recover nga 4,419, samtang adunay nakalas nga 115. Ang maong 115 upat niini mo ay ang nadugang. Kini mo gibutyag ni Dr. Lilan Bustamante istasyon kagahapong adlaw aniya. Mortalities nga upat mo niya mosunod. Mo ni nadugang no kay 111 then hingo ng 115. Negocog 5434 is a 39-year-old female from Mayong Tubig, Dawin. A mortality ni abot sa PH, dead on arrival. So na-swab siya post-mortem. Ang result niya positive. Sunod, Negocog 5443 is a 72-year-old male from Kalindagan, Dumaguete City. Mortality case, niabot na po siya sa PH, dead on arrival. Na post-mortem swab niya, result positive. Sunod is Negocog number 2380, 53 years old from Sumaliring, Siaton. Na-expire siya sa PH with the diagnosis of acute respiratory failure secondary to COVID-19 pneumonia severe. Next is ang ikaapat, Negocog 5987, a 59-year-old male from Banilan, Dumaguete City. Na-expire siya sa PH with a final diagnosis of COVID-19 confirmed with severe pneumonia, sepsis, UTI, community-acquired pneumonia, and chronic kidney disease. So, upat ang nanugang sa atong mortality sa Negros Oriental. Kini ang Atraca Balita 943. Mga kato si Dr. Lilan Bustamante istasyon ang Provincial IETF Ground Commander ning lalawigan sa Negros Oriental. Og magato ang naglangkob sa ato ang Major News sa Atraca Balita 943 sa 94.3 City Light FM sa ato ang 90.9 Light FM Luxus Manukan.
sa ato ang Merkulis ng edisyon sa Atraka Balita 943 sa 94.3 City Light FM. Sa ngalan sa ko ang kauban sa correspondent Kaela Kay. Sa di pa ko dayon sa unahan. Ari sa ta sa to ang mga shout out or atong mga greetings taon mga kaatraka to sa basahon. May paminaw din ni Martin Aliling og ni Ray Candilado. Nagkasalamat sa imo nga pagpaminaw. May butag, stay safe and God bless. May butag si Ron. Shout out ko diya sa akong mga parinti sa Torres and Kadayday family. Buwagas family, thanks sir. Gikan diri sa may sa salamat. Gikan das Marinas Cavite. May butag si Ron gikan ni Ilsa Kadayday. Good morning sir Ronly. Pa-shout out ko sa akong cousin Carmelita Katakutan o William Katakutan diya sa may Yuldi Subdivision sa San Isidro, Tanhaya City. Precious Jane, good morning sir Ron. Og ni good morning usab katra kagikan ni Ding Fernandez. Hello sir Ron, lingawa ko sa imong panirmon karong buntag. Watching here in Hong Kong. God bless gikan ni Lopez Sansing. Good morning sir, shout out ko sa sitio Yunawan. Good morning sir Ron, og mayong buntag Idol Ronly Katraka watching here in Barangay 8 Aris Kalumpang. Good morning sir Ron, maayong buntag Tanhayanon og diya sa may akong mama Papa Vicky Lopez sa San Jose Tanhay. Keep safe and God bless. Og watching from Tacloban gikan ni Gino Martinez sa Balde. Good morning usab ni Joy Suelto Maranga. Okay, so wa na kita igong oras, pasensya sa ato ang mga texter nga mo pay pag-abot sa inyo ha mga text kay karon pa po nako nabasa. Gikan ni good morning Sir Ron, pag greet ko greetings coming from Kian Zian Baldirama from Tayasan, Sian Kisi. Daghang salamat sa imong pagpaminaw. Wala kita yung oras sa ngalan sa mong station manager Ayan Kudi Katipunan o among City Light Advisor Sir Marky Montisa. At ang ilahang ikaduhang segment sa Atraka Balita 943 sa 94.3 City Light FM. Sabay pahabol. Akong ihalan. Gikan ni Ryan good Florentino si Ryan man Ryan 357. Good morning ni mo da bro. Ay taga-asa po kayo. Saan po kayo sa Negros? Dito po sa Tanhay. Maraming po salamat sa nakikinig natin sa via Facebook Live. Kapay usa. Pa-shout out ko ni Nanay Cho og Day Mers. Thanks gikan sa 1957. Asa man ni siya? Ay butangin lag asa nga lugar ma'am ha kaysa sunod. Ugma na lang pohon ibalik ra inyo mga text. Ya butangin lang ninyo og lugar ha og pangalan. Parang dili na ta mag pangutana pa. Salamat sa inyong pagpaminaw kini lang gyapon si Ronnie Piñas mayon kaninyo aya una nga ikaw namunga og nagsanga kay moabot gyapon ang panahon nga ikaw manglarag mapapas ning kalibutan na. Kini ang tingog sa kabus. Anak sa unang distrito partikularmente sa lungsod sa Manoyod. Maing buntag, Radyo Torial, musunod na human lang sa mga pipila ka pahinomdom. God bless, mga kaatraka.